sa kaaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Lana. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Huwag ka nang babalik. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pala sayang kaagi karon? No kining sa kababay nga taga Cebu City ang atuang tatampo nagtasagan nga Lana. Unsa? Makigbuwag ka na ako, Renz? Wala na. Nga naman, unsa may nabuhat na ako? Wa. Ha? Unsay wa? Pagtarong ko no, Bi. Sultihi ko tinuod ko unsay problema ni mo. Usbo na ako. Lana. Sultihi lagi kog unsay nabuhat na ako. Huwag ka lagi gibuhat. Muna ako yung kalagutan ni mo. Unsa? Wa ko kasabot. Pasabtar ko, Renz. O sige. Pasabdun ka. Ha? Mao yung gikalagutan kay wa kay gibuhat pagpadungdungog niya nimo? Magusto niya nga may mahitabo ninyo? Oday, Tungod lang, ana. mao gani. Sakit kayo, day, uy. Maura day siguro na iyang giapas na ako. Dili man kaangay mag-uol, ana, Lana. Ha? Nga naman. Dili ni mo deserve ang lalaking ingon, ana. Dili na love iya. Day, Mercy. Sakto si Mercy. Dili ko love ni Renz. Ako orang lawas mo iyang giapas. O kay dili ba kumusugot nga magpahilabot niya. Dali na kayo siyang nakibuwag na ako. Maong sugod ka ron. Kalimtanan ako si Renz. So, sa pila ka buwan, naka-move on na gyud in town ka na. Maulagi pa, uy. Dili sa lalim ang akong giagian sa pag-move on ako ni Renz pa. Sa una, mag-iskot pa lang gani siyang pangan. Muhilak na yun ko. Karon magkatawa na lang yun ko. O karon nga okay ka naman. Mo trabaho na kagbalik isip wedding organizer? Ambot lang ka pa. Okay naman ko. Pero sa pagkakaroon, murag, dili pa ko gusto mo balik ang trabaho, Pila naman lang din inibilin sa akong kwarta, uy. Hapit naman mahurot akong tinikom. Kinahanglan na gid kay ko mo trabaho balik. Day, naginhanglan gid kay ko si mong tabang. Ha? Nga naman. Unsa di problema? Nakoy client sa kasal. O dili gid nag-abot ang among schedule kay nasa ko lang client good nga ka meeting. Unya, unsa may ako matabang? Ikaw may pakig-meeting be for me, please. Okay, sige. Meeting na bitaw. Okay na na. O karon na ni, ha? Thank you! Thank you! Yes, karon na ni. Promise! Sa Lex Pino. Oh, Lana? Wow! Paspasa, no? Kaslo na day ka, Renz? Lana, kon. Sugod na ta. Dili na ta mag-usik sa oras. Sige. As in? Renz nga, Renz? Oh, lagi. Ano no?
Kung dili pa lang siya ang groom, kiligo na unta ko. Sus, ayaw na pagkilig-kilig kay way ayaw tong tawhana. Imagine, pila pa lang kabuwan, wa pa abtig tuig na si pangasawunon. Ayaw na lago na una, awi. Ako pa ni mo, no? Imo na lang sugton si Romel. Dugay na ba ito ng uyab ni mo? Ha? Tinuod? Gisugot gid ko nimo, Lana. O, Romel, kay sa tinuod lang, ganahan man sa kunin mo. Buotan ka. O, naibaw ko nga makaton raw niya kung pagkigugma ni mo pohon. Pabuto na ko nga maabot ang higayon na. Ug maning kamot ko nga ma-inlove ka na ko, Lana. Grabe kayo effort si Romel sa mong relasyon. Ug, ang kuno na ako. Nakonsensya ko. Kay sukat nga nakita na ako usab si Renz. Murag ni balik ang akong feelings niya. Pero dili na ni pwede. Kinahanglan na kita kong patyo ng pagbatia. Kay kasluno na si Renz. Dili man di si Renz mo ikaslon, uy. Unsa? Nagkatawa ko na tinuod nga groom. Kay nagtuo ko no ka nga si Renz mo groom. Oh, iyan na lang kagipasagtan po kung siya mong tukuan. Napag yun chance, day. Dili na, day. Dili na ako makigbalik niya. Lana, Nagunsa man ka din sa akong boarding house. I miss you. Karon na hinuon na din na tauyab. Karon pa doon ay nahitabo na to. Nalipay na ka nga na yung tabo natin. Nga nakuha na ni mo imong gusto. Di ba mo rin imong giapas na ako? No, dili na mo akong gapas ni mo. Mahal kita ka, Lana. Mahal kayo. Masilo ako sa kong gibuhat. Atagi ko kain chance. Please. Unsa? Nagbalik mo? Mayong pagbuminaw sa Lex O, Pino. day. Og akong gibuhagan si Romel. Day. Di ba niyo naman ka na kung madali na ka makigbalik niya? Pero day, love pa ko niya. Ay, naku ni mo. Abi ni mo no, ako'y naluoy ni mo. Ang tanan ni mo sakripisyo pag move on ni mo niya, nabaliwa na. Kay, nakigbalik ka man gahapon ka niya. O ako mabuwag na sad mo. Magsugod na sa tagbalik. Basta kanisalig ko niya, day. Og bas hindi ay og deserve niyang hatagan og second chance, di ba? Madayon taglakaw inig Sunday, Renz? Hala. Kasal man, kung ano ba, sa akong igagaw ba, kasal ba niya? Nakahinom rin kadtong gi-organize imong amiga? Oo, Katuwa. oo. Pero, akining, di lang tika imbitaron ha? Kaya kung anong god, inihap ram ko mga bisita god. Mao ba? Okay ra, uy. Kasabot ra ko, Renz. Ako, wa ko kasabot sa nimo. Ha? Ngano ba? Unsa may problema nimo? Nagpa-as if ko nga magpasabra ko gaing organizer sa kasal sa ingig agaw. Pero di kalit kog tunga dito. O gang hanggaw ni mong uyab, na ikauban nga babay. Unsa? O galibaw ka nga sa kibuhat ni Sir Sapson. Nag-propose sa maong babay. Unsa? Paminawa sa... Unsa naman sa akong paminahon nimo? Ha? Lain na sad nga bakak? Ayaw na, Renz.
Palihog lang igo na sa imong pagpasakit na ako. Paminawa sa ko. Lakaw na! Oh, Ug ayaw na pagbalik sa akong kinabuhi. Maotoy na ko kayo na kong sayop nga nihatag og second chance ni Renz. Mauni saad na gyud ko sa akong kagalingon nga dili na ko magpadapan niyag balik. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kito may higalang kaagi ni Lana nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga regalahan. Huwag ka nang babalik. Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Carol Marihikain. Ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Yadres lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Saan mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian? Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong pagpaminaw sa Lex Mayong adlaw Pino. kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko niyo sa pangan nga Carmen, 23 anyos, single ug may usa ka anak, taga Dulhos, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga daghan o mga burot-burot sa iyang kalawasan. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Unsa? Mabdos ka? O ma. O kung mauna, undangin na ng pagsigi ni mong laag-laag. Oy, ingon man ng sigig inom-inom kauban na ng imong mga barkada. Makadaot man as imo ang pag-mabdos. O ma. Nansam ko Di man ko mahimutang. Lami mang itagay. Pero di na sad pwede kay mabdos ko. Pero lain akong kipati. Nagpangitagid ko. Bahala na. Dili siguro makadaot kung mainom lang ko gamay. Niyabag na ka, Carmen? Miinom yun ka? Di man umain mo tang, be. Unya, nanigariyo pa yun ka. Sus, kung wati ka maabti nung. Sige bang tagaglala din na. Buot di. Dong boyong. Basin og dinahan na siyang pagmabdos, oy. Ambot lang yun, ma. Ayang. Undangan na, Carmen, ha? Kung nagunahuna ka sa atong anak.
Don Carlo, palitin kong tamba sa butika, be. Lain man akong lawas. Sige, ti. Carmen, mulit ang balay mo ginom? Nga naman. Kinuo ko. Antibiotic man eh. Unsa? Nga nung ni diretso masabkag inom. Ma, nalipong magud ko. Wala sa ko makabantay. Ay, mag-ampo na lang yung taday. Nga way daot ang mahitabo sa imong anak. Ma! Nakuyawan na gid ko sa posible nga mahitabo sa akong anak. Wa ko'y laing mabasol kundili ang ako rasang kaugalingon kung doon naman ugaling mahitabo niya. Gisalig na lang ako sa Ginoo ang tanan sa akong pagpanganak. Unya, ma, hain ang akong anak. Gisod pas incubator, Carmen. Kay nagilo ang panit. Unsa? Ay nalang palabis imong kabalaka. Dili raman pod grabe ba? Basta ang gitambag sa doktor nga ibuwad lang sa init ang bata sayo sa buntag kung maulit na mo. Sige, ma. Ka-cute, boyag. Hala, sa maning naa sa iyang naw? Hasta sa iyang lawas? Nganong doon naman kay burot-burot to? Buyag-buyag siguro na, uy. Unsa ma? Ay, naamang ko'y mga organic na tambal dito. Pahiri ng bata. Nak, nganong sige magkagilak? Nak. Hala, kainit di ay mo. Kinuha ko na unsa man ka, nak. Nahibaw ko nga daghan kay kog lapses. Pero wa ko'y laing giampo kundili ang kayuhan na sa akong anak. O wala ko mahibaw kung unsay angay akong buhaton para mamaayo siya. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa nagmabdos pa ko, nakainom ko og limnon nga makahubog og nanigarilyo sad ko. Matod pa sa akong mama nga basin ko noog dinara kini sa akong pagmabdos. Kung tinuod na, makadaot basab na sa bata. Ikaduhang pangutana, nasayop ko og inom og antibiotic sa nagmabdos pa ko. Dili ka to usa sa hinungdan nganong nagkasakit-sakit ang akong anak. Ikatulong pangutana, naiburot-burot nga nitubo sa akong anak og init kaayo siya. Unsa man kay home remedy sa mga ingon ani nga kaso? Ikaupat og katapusang pangutana. Sukad nga akong gianak ang bata, yelo na siyang panit ug matod pa sa doktor nga ipabuwad lang kini sa init. Pero hangtod karon, way kausaban ang iyang panit. Unsa man kay posible nga sakit sa akong anak? Unsa may angay na kong buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Carmen. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magig-uban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kini inyo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writer page or dili sa bubuhatan namo dili sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga don't wait, that time will never be just
right. It's not the right time. Hindi pa karon panahon. So kano sa manay? Magdigig kag wait. Ako na to'y komedya nga istorya nga dahil man nag-uyab, sigig tigom kay para mag-grande ko na ilang kasal. Abutan na lang sila, hapit na lang sila mag-senior pag po magkasal kay sigig tigom. Kay grande ko na ilang kasal. Bitaw, komedya lang na pero kanang mga grande nga ang kasal or yano lang ang kasal, magdepende magupunaon sa kalamang imong bulsa. Ayaw na lang para mga ambisyon ka grande imong kasal, unya limited lang imong financial preparation. Sakto-sakto lang god kanang makaya lang. Live a simple life. Mao na sikreto sa happy life, no? Simple living. Ayaw pang ambisyon na ng mga buta nga beyond your capacity. Kay may stress ka. O sa lastiko pa ka, mabugto ka. Okay? So, ang atong magtatampo ko ng lawas si Carmen. 23 years old, single. May usa ka anak. Ha? Single siya pero may usa siya ka anak. Taga Dulho, Cebu City. Dulho, Pasil, nirepit, no? Dulho pati may laning Dr. Mel Montes Claros, no? Musta naman din mong taga si Rona Inok po ito yung pilidoro, ang Dr. Raul Albura, diyang dapita, no? Ang mga taga Pasil, no? Dagang kayong maminaw diya. Mga Glan Sarangani listeners, thank you very much. The whole of Mindanao, kanunayon yung pagpaminaw. Huwag katong mga taga Sambuan, no? Mga Karunggay family o Bilungkwel family. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na mo. O si Engineer Tisay, sorry kayo, nalimot kong Wilfred Tisay ba ito yung apelido, Engineer? Sorry, nalimot ko. Saan ito na ko na lista eh. Basta kayo diha sa dool sa Alegria, no? Diha ang dapita. Salamat kayo sa inyong pag-abi-abi na mo sa mong pag-anha diya sa inyong lugar, no? Ang mga taga Pirilos Karkar, nang diha migin, nang hapit migin, palit migin ka ng kasaba cake, no? Diha gami nagpalit sa ilang tindahan sa mga Nabasquez pamilya. Musta naman si Inday Ludi, si Nilia, si Japet, ug si Ma'am LB. Musta naman ang kinabuhi, no? Ang mga taga Barangay Suba, Tuyan, Naga City, si Love Gintapa, si mga Garcia family, ug si Madam Sally, no? Mga taga Badyan, Mama Bistra Bliss Kamomot and family, Delia Bation, Evelyn Coronel, Sally Coronel o Duming Coronel. Daghang kayong salamat. Regards to Ricky Largado dia sa Ward 4 Minglanilla. Okay, so going back to our sender si Carmen, no? Unang pangutana ni Carmen. Sag nagdabdos pa ko, nakainom ko og ilimnon nga makahubog. Nakainom ko sa ilimnon nga makahubog og manigarilyo. Kung tinuod na, makadaot basad na sa bata. Yes, ako ang minumduman sa mong leksyon sa una sa family planning. Kung alcoholic ka niyang pregnant woman, labi na manigarilyo, labi na magsabo, makaapekto ni sa nagtubo nga bata sa inyong uterus. Most likely, ang bata ang nagtubo diya sa imong uterus, magka-develop ni siya mga congenital problem, malformation. So kamong buntis karon, kung mahimo lang, tuo lang muna ko kay daghan na kay kung nakitaan ani ang mga bata in taon luoy kayo matao nga dili kumplito na ay abnormalidad. Ayaw tao mong sige hubog-hubog diha og mag-drugs, manigarilyo kung kamo buntis kay maapektuhan ang nagtubo nga bata. Ikaduhang pangutana, nasayop ko og inom og antibiotic sa nagnabdos pa ko. Dili kahato usa sa hinungdan nganong nagkasakit-sakit ang akong anak. Well, ko kay bawang pila edad sa mong anak. Carmen man to, no? Pero kung nasayop ka pag inom sa antibiotic, kausa lang, okay na ang antibiotic na di man ka parang tranquilizer ng katuog kaniyana, no? Pero kung kausa lang to nasayop, okay ra tingalit, okay ra pa sa ako, dili to siya may inungdan, no? Ang kasakit-sakit ng imong bata tungod kay kanang kulang tingali siya sa nutrisyon, kuwang siya sa mga immunization, nga dapat
ginasunod na sa baby book. Ang ideally man gud ka ng mga bata nga magtubo nanay baby book. Naman gani puppy book mga itoy purbida nami na ako'y itoy nga mahalon gihinatag ni Dr. Arcio Omar. Mahalon lagi di pa adtong veterinarian purbidang labaw pa'y tao ang gasto lagi nimo. Naay baby book, murag baby book nga inang kining edad, anonymization ana. Kaya ang bata baya very vulnerable ba yan sila sa mga sakit-sakit kung unsay ingnon ta masugatan diha dili kayo sila makareses tama sa mga dagkong tao. Sunod nga pangutana, naay burot-burot nga nitubo sa akong anak ug init kaayo siya. Unya may unsa man kay home remedy sa mga ingon ani nga kaso. Proper hygiene ng burot-burot meaning na ay mga skin infection or buwel or karbungkol, no? Kung kinahanglan og antibiotic, amen, ana taga Dulo Cebu City ra mo, no? Dala ko na nimong bata da sa inyong health center para nga matagaan og antibiotic. Posible pod hygiene, no? Kung naay mga pus formation diha, naman tay mga midwives diha, ila ning ikuan og antiseptic solution, no? Betadine or metayolate or unsa man day makapatay sa kagaw, plus kung kinahanglan og paimnon og antibiotic, no? Kung makari mo og Cebu City Medical Center na diha ang atong pediatric ward. Ingna lang nga, girepair mi doktora, Dok. Girepair mi doktor ni Obra. Manghambog ko ninyo kay ang akong misis, consultant man diya, Doktora Doris Obra, sa pediatric ward ninyo diya sa Cebu City Medical Center. So, ingna lang nga girepair. Para na pa po gamay po nga pressure gamay ba nga timanon mo. Mapo ko manghambog nga, ako'y tagiya sa Cebu City Medical Center. O pa magani ko kasuod pa diya, nga karong bago na. Okay, ikaw pa ito katapos ang pangutana. Sukad niya, panganak na ako akong bata, yelo na ang iyang panit. Ug matod sa doktor nga ipabuwad lang sa init. Pero hangtod karon wala paghapon ang yellow mausab ang color sa iyang panit. Unsa man kay posible nga sakit sa akong anak? Well, kaning yellow ang panit gitawag ni namo sa mong pagtuon sa mga doktor og jaundice or icterus. Ang hinungdan niya ni is naay mga liver problem, naay problema sa dugo, ug naay problema sa imong biliary tract, naay mga posibleng obstruction. Sa magoy may tabo ang ato bagong panit, ang atong kalimutaw sa mata o ang mayelo na siya. Ngano man nga mayelo man nga atong panit o kalimutaw sa mata o guban pang mga parte sa atong lawas. Kung ang atong atay, dili siya makaprocess sa bilirubin. Kining bilirubin mo ni yellow substance ka na sa atong red blood cells. Ako balikon, kining bilirubin mo ni siya yellow substance nga naa diha sa atong red blood cells. Onya pag breakdown na niyo, ang atong liver dili makaprocess kayo, mo na nga daghan kayo ni siya bilirubin sa atong dugo. Mo ni gitawag hyperbilirubinemia. Mo nang magka-jaundice, no? So kinahanglan nga mahatagan ko ni pagtagat. Pero sa akong mainumduman sa mga bata, kadili pa man fully functional lang ilang atay, ilang liver, ma-resolve lang ni without treatment. Pero sa mga dagko, binakato mga palahubog, palainom og mga bino, posible madamage sa imong liver, kinahanglan yung nagtambal. So, sa may mga tilima doon nga naa kaning hyperbilirubinemia, no? Ang imong hugaw, bisan pa ang imong magluwa-luwa ka na dugo, no? Magkakuan ka kining magkasakit imong tiyan, di ka uncomfortable ka kayo sa imong tiyan. Yan nani siya mga psychological problem. Say moody ka, di ka masuko, di ka makakuan og mga problema, so mao na siya. Ang katong gingon sa imong doktor nga expose sa sunlight, maka-minus-minus na siya sa jaundice. Pero dili gina siya mao'y tambal, ha? Ayaw pagtuo nga kung nag-jaundice, nag-ilo, yung mga anak, imong ibuwad sa adlaw, nga muputi na, no? Lahi, dili ayaw pagtuo na nga mausab ang color sa imong anak, nga mayelo siya, mauha ang pagka-yelo sa iyang panit, kung imo siya ibuwad sa adlaw, ha? Pero makatabang, pero di gina siya mao'y tambal. Alright, nakasabot ka sa speaker ni mo, men. O diya sa Dulho Patima, balo ko daghang kayo mong maminaw na to diya sa atong programa sa RMN. So once again, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kayo ko sa makanunayon yung pagpaminaw sa atong programa sa RMN. Taas kita greeting din sa atong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.